tunagasigla, mga bulawa, ako na ang ako may dati, unahan lang sa dili na mawala dalam bulawa panglatan ku bisa kanunay aku pada pan sa langit may dapit ako may dapit unahan lang sa dapit dreams, oh, to see how far I
that the comforts of this heart are not in things, or in the joys that this life brings, but just to be the real workmanship of God, to know He's with me, to know He's for me. And I can't begin to comprehend just why He's chosen me, but it's been a thousand lifetimes giving thanks, giving You thanks. You gave Your life for me. This man dreams, oh, to see how far, how wide, how deep, how high is the relentless love of God. I'm undeserving of grace so amazing. Though free to me cost You everything, You gave Your life for me. This man dreams so to see how far, how deep, how high is the relentless love of God. Often we forget about the good things, we overlook what truly matters, because we are bombarded with the pressures and strugglings of life. But why? What has happened to the happy memories, happy moments, and blissful days? Let's start counting again. Count them with us, mga kapaglaom, only here on The Power of Prayer! Yes, good evening, good evening, good evening, mga kapaglaom. How's your day? Is it fruitful? Is it successful? Nakauli na ba ang tanan? Namantay mga kapaglaom karon nga basig padulungay pa, pauli, or nag-travel pa. Yes, God bless you sa inyo ang pag-travel, and also sa itong mga kapaglaom nga naana sila mga tagsa-tagsa ka mga panimalay na minaw sa ito ang live karon either sa YouTube o sa Facebook. Yes, welcome dinhi sa The Power of Prayer, mga kapaglaom, diin ang ato ang diskusyonan karon nga adlaw. Ang topic nato is counting blessings. Yes, mga kapaglaom, mag-ihap ta og mga grasya. Blessings. Unsa Bisaya aning blessings? Panalangin. Panalangin. Okay. So, mga kapaglaom, ako adi ay panimbaya sa ako ang mga family, no? Nga naa din ha. Ako ang daddy nga naa sa Gunusan. Molabi sa Bonga del Sur, kauban sa mga kapaglaom nga naa nato din ha karon sa Gunusan SDA Church and the rest of the Josefina District members. And also, ako ang sister and brothers nga naasa ila ang mga panimalay or naasa naara dito sa Uzamis karon. Happy watching if nagalantaman mo karon sa moang live. And also to my mother dita nato kalimtan no, nay from Pulo Dapitan City. Good evening din ha kauban ni Mami, and to the rest of the Mirafuentes and Moncopa family, and also to the Cretaceo family and Balbon family nga naasa Canada. Yes, good evening ninyo din ha. Yes, mayong gabi usab no sa ako nga pinalanggang pamilya na din sa Panay, Clarine, Misamis Occidental, na Salvation Family, ang Cordero Family, kauban sa akong siblings nga nagbulag-bulag dinhi sa Mindanao, no, o sa tibuok kalibutan.
mayong gabi kanyang tanan. And of course, sa ato ang mga live viewers karon nato nga mga kapaglaom no nga kanunay gyud nagasubaybay sa atong programang The Power of Prayer. Dahil kay salamat sa inyong pag-tune in mga kapaglaom ug welcome na sab kamo sa another episode na sab sa atong programa dinhi sa The Power of Prayer. Ug nintak na sa gabion mga kapaglaom no makigkauban na sab nato ang ato ang pinalanggang stewardship director dinhi sa WMC no. Walay lain kundi si Pastor Fernando Buecer. Pastor, maayong gabi diha kanimo. Maayong gabi kapag laom G, kapag laom floor, maayong gabi. Salamat kay Ginoo nga ni ata karon nakikauban sa ikatulo gabi, ikaupat ka gabi. Yes, sa atong pagtuon. Good evening everybody. Mga kapag laom, kumusta mo diha? Ako nagapanghinaot nga kitang tanan na asa maayong panglawas nag-count kanunay sa atong mga panalangin. Og labi na usab sa akong pamilya, ako dayon gipasalamatan ang amo nga maabtikon nga presidente sa among clan si Brother Julius Buecer sa mag-reunion mi sa Zamboanga dito sa Zamboanga City karong 28 to 30 sa ang host namo ang among ayaan nga kinakusgan nga naa sa Zamboanga City si Auntie Lida Buecer Sabaldi. Og akong gihangyo ang tanan nga mga kaparintihan first degree kay kami second degree man mi ang third degree na sa Dagan sa Gipos na apud sa Bukidnon na Surigao na adres Usamis na sa Siukon na sa Zamboanga. Magkita-kita ta ninyong tanan didto karong umalabot nga reunion. 3 days ning among reunion kapag laom G. Dugay-dugay gyud muna nga muabot mi og tag 250 to 300 kabuok. Usa lang ni kapamilya sa among lolo. So, mga SDE halos tanan. Praise the Lord, Aligon. So, welcome ang tanan nga niya karong kagabion. Yes, no. I hope nga nakadungog tanan mga pampanimbaya ni Pastor nga mga kapaglaom o sa iyahang mga relatives mga kapaglaom. So, at this time, no, atong pagabasahon ang iyong mga prayer request sa atong mga kapaglaom nga ania dinhi karon. Na dinhi, si kapaglaom Dada Hanipin, no, si Tessie Hersalina. O usap na dali si Kaike Maringa, si Nancy Colley, si CJ Paul Arqueza, and Mark Jessen Dilicana. O nasab din eh, si Mark Anthony Clarido, Jeven Largo. Nasa lang mga prayer request mga kapaglaom. O kini, pag-ampuan kini sa nga ito ang guest host na si Pastor Buecer. Pastor. Okay, mag-ampu ta. Ato iduko ang ato mga ulo. Ginoong Diyos, niya kami karon nagaduol na usab diha kanimo. Tungod kay amo ikaw na ila, nga ikaw usa kagamhanan nga ayo nga Ginoo nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang butang ug lakip na sa among tagsa-tagsa kakinabuhi. Ginoo, gidayeg ka namo kay ikaw ang Dios nga takos nga pagadaygon, pagapasalamatan, pagasangpiton ug labaw sa tanan. Dili tudlui kami sa pagkamapasalamaton sa tanang panahon ug sa pag-ihap sa mga panalangin nga among madawat sa matag adlaw ug labi na sa among mga nag-request karon sa prayer Ginoo nga naa sila mga problema, ang uban naa sa mga balatian, ang uban naa sa mga kaluya silang panglawas. Maluoy ka Ginoo, hikapa ang ilang mga balatian ug labawsan ang imo makanakan ang ginahanglan sa iyong panabang, ang uban usab nagkinahanglan sa espirituhanong kusog tungod kay ang bulog sa kaaway sa gahom nabihan. Buo salamat kay Ginoo nga ang imong gahom makigtibabaw sa imong makanakan nga nagapaabot sa imong nagkaduol na gyud nga pagbalik. Among ginaampo karon ang tanan nga niya nagatan-aw nagapaminaw sa among programa karon The Power of Prayer nga ang amo untang mabati Ginoo ang imong gahom ug ang imong pagtubag sa among mga pangliupo ug sa tanan nga amo nga pagadawaton namo karon ug among papasalamatan sa gamhanang ngalan ni Jesus. Amen. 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 Amen to that. Yes, daghan kay salamat Pastor sa pag-ampo sa toang mga prayer requests sa tong mga kapaglaom nga na sila yung mga kanang kinahanglan nga iduol sa Ginoo mga kapaglaom, pero niduol sila nato no para sa pag prayer ngadto sa ato ang mahal nga Dios, right? Mga kapaglaom,
comment mo sa inyo ang mga prayer request. If naaman mo yung mga gibati karon emotionally, spiritually, physically, ug unsa may inyo ang mga giagian karon mga kapaglaom, i-comment ninyo if ganahan mo magpa-prayer request. If dili sad mo ganahan nga mailhan mo, pwede mo mag-text lang sa tuwang number, ibutang ni sa ubos, makita ninyo na anonymous lang ang inyo ang pagpa-prayer request. Pwede na mga kapaglaom, and ato ang pag-aampuan sa sunod na tong episode sa The Power of Prayer. Right? And this time, dili na ta maglangay-langay kapaglaom, kay murag nindot na kayo. Yes. Nindot kayo ang ato ang topic karon. It's about counting blessings. Remember atong last Tuesday no murag connected ni mo. Yes, connected. Atong ipang hisgutan, pastor no. Yes. Naa siya gamay nga touch atong Tuesday nato nga topic. Yes. And karon mga kapaglaom, ato ang naakoy pangutana na pud nimo kapaglaom, Jay. Sana man pud ni. Yes. How many blessings do you or can you name tonight? Grabe no, nindot nga pangutana. So lagma ra kay nga pangutana, pastor. So, yes. Oh, so lagma ra kayo. So nakuratan sab ko sa question no. Actually dili maihap sa akong kamot no, daghan jud ang mga daghan ang panlangin nga gihatag sa Ginoo. Like karon, opportunity karon nga makahimo ta sa pag naglingkod ko karon. Panalangin ni siya. Yes, panalangin ni siya makapaglaom og daghan pag yod, labi na nakahimo ko pag pagbalik og eskwela na sab karon. Panalangin, no? Nakahimo ta sa bulaton sa Ginoo, panalangin unya murag na feel sab nako nga murag nasuod kay ko sa akong mga igsuon nga taas kay panahon, pastor, nga kanang dili gyud misuod sa akong mga igsuon, no? Sa akong mama ryud ko suod unya kay broken family man me. So murag dili yun kay may close sa akong mga igsoon. So blessing to mga kapaglaom nga murag na close may sa akong mga igsoon unya. Wow. Mao to siya, no? Congrats. Ug daghan pa mga panalangin. No, daghan yun kayo tagpanalangin. Pero mga kapaglaom, ginaihap ba nato na? Ano ato ang verse of the day karon naga sentro aniya sa Psalms 103. Yes. Verses 9 to 11. Yes. So ako ganing pagabasahon mga kapaglaom sa Cebuano nga version no, nagaingon siya dinhi nga dili siya magsigig pangasaba, dili mulungtad ang iyang kasuko hangtod sa kahangturan, dili kita niya silutan sumala sa angay kanato, dili kita niya paninglan sumala sa atong mga sala o kalapasan sama sa kabahog kahabog sa langit ibabaw sa yuta. Mausab kadako ang iyahang gugma kanila nga may kahadlok og pagtahod kaniya. Wow. So ato na basahon pud sa English kapaglaom kay na may uban na tong mga kapaglaom nga basig na sa gawas or dili kayo sila makasabot sa ato ang mga laglum kayo nga word sa Bisaya no. Yes. Aniya dinhi. He will not always chide, neither will he keep his anger forever. He hath not dealt with us after our sins, nor rewarded us according to our iniquities. For as the heaven is high above the earth, so great is his mercy toward them that fear him. Nindot kayo yun. Nindot kayo ang ato ang center of verse karong kagabihon. Ang ato ang mapangutana about ana. How would address God in your prayer? You count your trials, no? Unsaon na to pag-address sa Ginoo sa to ang prayer? Nga pag-ihap na to sa to ang mga challenges, mga trials. How about when counting your blessings, di ba? Yes. Kay magsigitag tawag sa Ginoo nga, Lord, tabangi mi nami giatubang karon amuang kuan amuang kanimoni problema. Magsigitag duol sa Ginoo sa to ang mga prayers kay problema ato ang ihatag niya. How about the blessings mga kapaglaom? Pagkanindot. So, gusto mi o maminaw og tubagi ka nimo, pastor. Yes. Salamat kayo sa mga pangutana o labi na usab nga atong mahibaluan nga kung dili lang ni na to i-count ang blessing nga kanabitang iyonta nga maayo ni siya, bisan ang dili maayo kay naamang good yapon ang ginoing good siyang sa atong text karon nga maluluyon kay siya na to mupasaylo siya mapailubon siya o nahigugma siya na to, nagpakamatay siya. Muna nga, kitang tanan, gitagaan yun niya o blessing nga mahimutang
magasunod jud niya kay ang ato nga buhaton mauman jud ang pag atubang sa mga gihatag nato maayo man og dili ato gina siya i-count nga blessing. Grabe no, ma-consider gyapon nato makapaglaom na blessing gyapon kining mga pagsulay kay kana makapaglaom no sa sige na nato kadungog yun. Atong pagsulay karon is preparation na para sa atong future, para mas ma-strengthen ta, no? Aron mas muligon atong mga kabukugan, no? Ang atong pagtuo din na sa Ginoo. Aron pag-abot sa dagkong mga unos sa atong kinabuhi, murag dili ta maingon nga mahamay-hamay na to, pero prepared na ta. Well-trained na ta mga kapaglaom kay ato naman nagian, Pastor, no? Yes. Ang ato asa na madungag kapaglaom, Jay, kay dili tanang trials, dili gika na siya sa Ginoo, no? Mm. Yes. Imo ang gingon, ato ang mga trials, preparation na siya para future. Sa future. Pero, ang trials na to, dili na siya tanan, nagikan tanan sa Ginoo, dili tanan, nagikan sa yawa, di ba? Kaaway. Mga sa kaaway. Yes. Mga kapaglaom, ang ato ang trials nga niabot sa itong kinabuhi. Pero maskin, gika na siya sa kaaway, gisala po na siya sa Ginoo, di ba? Parehas na hita, oh, para sa nahitabo ni Hob, di ba? Giingon man to niya nga, sige, go. Ikuan, i-challenge. Ayaw lang siya patya. So salao na siya sa Ginoo. And he will never give us challenges na dili nato ma true. Masulbad. Sakto. Yes. And mao jud na siya giingon nga dapat pod ang dili lang mga problema, mga trials, ang ato ang ipon. If ma-solve na to na, ato apod na siyang i-count as blessings nga kuan. Kaya di ba, ang ato ang mga trials, ang ato ang mga problema, blessing na siya sa ato ang kinabuhi. Sab. Ana na siya mga kapaglaom. Depende rin yun na siya sa mindset, no? O kung saan ni mo pag... Depende yung take na to. Oh, depende yun na siya o kung saan pag-take. Busa, karon Pastor, nasabtay ka nang gi-portray din ha sa ato ang verse karon unsay character. Yes, unsay character gi-emphasize din ha. Oo. Yes, unsay character ni God. Atong nahibaluan mga kapaglaom nga ang blessing nga atong gihap usay kadarabang yung maayo. Pero ang uban usab ni ana na apoy inyo nila nga pagsulay. Pero abi ninyo mga kapaglaom, mailhan ba yan nato ang pagsulay nga gikas kaaway? Mailhan po nato ang pagsulay sa Ginoo? Kana mura ganahan may makabalo ana Pastor. Yes Pastor, paunsaon nato pagkabalo Pastor? Unsaon ang sa kaaway? Siyempre ingon ang Ginoo dili ayaw. Pero kita usahay kay mahilig mabunta nga mutis mo mo sulay mo sulay mo na nga bisag nakahibalo na ka nga dili na maayo. Pero kay nagpadaog ka sa imong pagbati o sa imong gana, munang halalarga. Bisag kadautan ang paingnan. Pero ang pagsulay sa Ginoo usahay nga ato gikas Ginoo, kanabitawang mayunta nga, nangayo tag Ginoo, tagaay ko ana o niya, nga nung wala mang kutubagas Ginoo. Tungod kay dunay kanang katuyuan ng Ginoo nga dili sa siya matubag, tungod kay alang lang yapo sa atong pag-strength o pagpangayo, pagsampit kanunay niya. Like imong gingon Pastor nga pagsulay sa kaaway, no? May bala for example ha, mata ko example. Like gi-invite ka sa imong mga friends na moadto sa madto sa club. Yes. Di ba, kabalo man taon sa nang club Pastor, no? Kabalo man ta nga sayop. Oo. Oh, unya. Moadto ta. Unya moadto kita. Sama si imong gingon Pastor nga mo ganahan ta mo test bitaw pugsun. Ganahan ta mo sulay o musulod. So mo na dira murag mapandol kita na napita Pastor no. Ug may bala na to nga oy kini dili ni pagsulay ka sa Ginoo sa kaaway gyud ni ba? Kaaway. Ano, ako pong taga-agamay example. Kana galing kamo mga dalaga mangyon mong mga ulitaw kapag laom ji, kapag laom floor. Yes. So ang ako ra gyud ikasulti ninyo nga kumo ingon gali na inyong uyab nga manuroy ta unya asa man ta padulong didtong dapita ug kamo rang duha ayaw gyud mo paglakaw kay muna ingon nga gituyuan nimo ang pagsulay. Pero ikaw may miduol noon sa oh, pagsulay. Sa lawog mo. So, okay ra na nga. Mayon nga, mayon ang imong boyfriend o girlfriend nga. Manuroy ta. Oh, sige, kinsama itong kuyog. Ganang natay kuyog nga atong mga kauban. Chapiron, Pastor. No? Chapiron. Kaya kung may tabo nga kaburang duha, inyong ituyuan ang inyong pagsulay.
nagpaduol na noon. Nagpaduol na noon. Lipay pakpak ang kaaway na. Kay mayon nga makapaburta ani. Daghan kay mga kapaglaom na to nga makarelate dira ron. Okay. Labi na sa ato mga patanon sab nga in relationship. Yes, nga mag-uros-uros pa bitaw ang kuan, mag-uros-uros pa mga gipangbati. Yes, so, bang, at least karon bisag wala pa ta sa kana nga point. Murag na namin na learn pa so ikanda sa inyo. Salamat kayo. Sa wala pa ta nga point. Wala pa I mean sa wala pa tay mga uyab. No, anawa. That's right. Anyways, so ang character nga giportray din ha pastor ni God is kanang ang pagka unsa may tawag ana pastor nga unsa man gi character di ay ana nga gi main anang ato ang verse nga ana din ha sa Psalms 103 verse 9 to 11. Ang Ginoo bisan ta mga tao mapakyas pagyud ta kay naamang gyud ang atong kaaway. Pero ang ato lang gi Tuhan nga ang Ginoo taas gyud kay siyag pasinsya ba, pailob nga mosabot nato sa verse 9. Muna yung isulti nga dili siya dali masuko kay kitang mga tao kung kitay mo judge siguro, kitay mo punish, kung kitay mo hukom, mura og dali kay ta maka makahimog dili maayo, pero ang Ginoo ang iyang gugma way kinatuban. Gali, this verse 11, yun siya nga, maingon nga, isabi nga ni ba, nga maingon ang langit habog o ang yuta taas, ubos, dili siya dali ang iyang gugma walay kinutuban. Yes. Ang iyang pagbati o kaluoy na to, wala gyoy kapaghunong. So, usahay bitaw, dili man po diingon sa unsang istorya ng akong istorya nga, kanang uban, kaning maniguro kung hapit na sila mamatay ay hapa magtininood o pagsangpit sa Ginoo, pagpangalagad sa Ginoo. Pastor, no? O, pero ang labing maayod sa atong gisgutan connection atong last twist this evening, nga ikaduhang gabi, nga kanang prepirado kita daan sa atong kinabuhi. Dili kay ato nang himuon nga diha natang panahon na kay hapit na ko namatay. Pero it is a blessing yapon tungod kay gitagaan ka sa Ginoo higayon na makahinulsul ka, makapangayo ka. Muna nga, siguro daghanan ako ni kasulti kapag laon floor nga ang ako rin kasulti nga kining bulahan tong nagbalatian nga mabut na nila ang temporaryong kamatayon unya nakapangayo silag pasaylos Ginoo. Yes. Mahimo na siyang panalangin kay ang Ginoo manggod sa iyang teksto karong atong itun-an, dili siya usa ka Dios nga dali masuko, mapainobsanon siya. Kaya taas kay siya nato gugma. Muna nga kung lahi manggod siya Dios man, kita tao mubura man ta og kanang og sa pailob, mubura tag pailob. Muna og ang atong mailuan nga ang Ginoo, Ginoo siya sa kaluoy ug grasya sa tanang panahon. Muna nga di siya magmatter nga bisan imong giusik-usikan adtong mga panahon na ang imong kinabuhi, wa nimo pero gisurti ka kay siguro dunay nagampo nimo ang imong parents nga nagampo kanunay. Yes. So dako na siyang faktor, pero ang usa lang gyud bitaw nga buot pasabot sa Ginoo nga kita ang mga tao ato yung himuon nga malipay na tong Ginoo, mabatan-on man ta, mahamtong man ta sa atong pagkinabuhi nga kabalo na sa akong isulti kaniha, kabalo na ta sa atong direksyon, matag-adlaw, nagitagaan ta sa Ginoo kaalam, kahit balo nga, kana dili maayo, kana maayo. Pero kung muabot yun nga ang panahon nga, mayon sila nga pagbuot yun panahon, ingabot yun ni siya, pero nag-ingon si Salmista David. Mura na kung nalimot lang ko sa iyang chapter o verse sa Psalms nga, na tigulang na lang kuno siya, na puti ang buhok, pero wala siya nakikita nga nagkalisud-lisud ang anak sa Ginoo. Wow, amen. So, nindot sad kayo ang karakter ni God, ana pastor, no, nga ang iya bitawng pagka, di ba, kitang mga tao, usahay, bulayagon. If masuko, bitaw, dili, if masuko ka, grabe kayo tulumtanon. Naagi mga tao ngayon nga na, naaadyog ko yung nailhan nga na mga kapaglaong ka mo, naba mo yung nailhan nga mga nga na, anang dugay, bitaw, yung kayo mabtagtuig. Usay, nga, makapasaylo man, pero di lang yun makalimtan. Ay, okay man po nang dili kalimtan yun ni mo. Kay makabalo man ka, og asa na dayon, ikaw na mo'y mo adjust ba? Pero, ang pagpasaylo man yun na anak kapaglaong, Jay, maudyo na siya nga, ang Ginoo, kanang,
maunay kinahanglan nga i-incorporate na to as Christians nga musunod ta sa iya ang character nga gipakita. Christ-like character. Oh, no? Sa pagka mapailubon, ang iya yung character sa ato ang sa ato ang verse karon mga kapaglaom, no? He will not always chide. Dili siya perminti nga masuko. Pero nasuko siya. Yes, nasuko siya sa ato ang sala. Dili nato nga makasasala. Masuko siya and iya ang pamaagi nga punishment daw ana giingon dire kay kanang iyang i-rebuke ang iyang mga providence. Pero dili pud na magdugay, maluoy ra pud siya. Napud siya'y compassion nga ibalik-balikon ra gihapon yun niya ta og hatag og kanang blessings kapag laom. Yes. Though na agid tay lesson nga madawat sa iyang pagkasuko sa atoa, dali ra kay siya maulian. So mao na siya'y character nga murag kinahanglan natong i-live daily. Tinuod. Nga og masuko ta, okay, nasuko ko, ipakita gyud nimo sa tawo nga imong gikasukan. Murag mao jud na siya mga kapaglaom. Dayon, siya na dai bahala ato og unsaon yes. niya ka nga nasuko sa iya. Mag-sorry siya, dawaton ba nimo? Yeah, sir, mo na gingon nga kung aduna tay sala nga nahimo, dili na to pasalupan. No, gani. Pasalupan og adlaw? Og pasaylo. Umahis ko ta ingon nga kanang masuko bisan ang Ginoo nasuko siya mga kapaglaom. Yes. Pero ang iyang ita mga dili ta magpakasala unya di na po nato pa abutan nga musalo pang adlaw. Sumuna nga para gud ang mga bata gud nga dali kayo mag-away sila pero padtaod amigo na pug kayo. Oo. Mo bitaw ingon ang Ginoo nga di kun di kuno ta magpakabata di ta kasulod sa kinahanglan sa langit. Mo na nga ang karakter sa mga bata para ni Jesus nga mapasayloon siya. Mo nang gihisgutan man nimo kapaglaom plor ganiya nga ang uban dugay kay masuko tag matamnan og kawayan og matamnan og kawayan. Pero dunay solusyon na karon bag-o among na hibaluan sumala sa pagtuon sa ato nga pagkapinyalan si stewardship ang si Upira daay ang halad ah. nga mutsin sa atong kinaiya o sa ato nga pagkatao nga masuod tas Ginoo kay dili kanang kwarta man gud na siya dili na ang Ginoo nato dili na siya kinang nagkwarta nato ang iyang gikinahanglan nato ang atong pagbati niya o atong gugma nga nagrepresent na nga kung doon na tayo pagtahod niya kay siya mo itag iya then naghatag ta niya kay nagsuporta siyang buhat nga gisugo ta muna nga mudala na siya pagka-change sa atong kinaiya kay ingon mga Sister White nga kanang mubalik ng Ginoo usbon ang atong kinaiya para sa kinaiya ni Jesus. So karon nagapraktis ng gutadaan muna nga part ni sa atong kinabuhi sa matag adlaw ang kanang trials nga maayo kung dili maayo. Daghan jud pud kayo daga kuana na pastor no nga unsay gyuy pulo sa COP. Ang akwa pud anang take ana pastor is kanang pagka selfless nimo bitaw nga makabuhat ka sa paghatag sa Ginoo sa unsay iya makabuhat pa jud ka og suporta niya sa buhat niya no. And that's kanang pamaagi ana makuha gid nimo ang character sa Ginoo, ang pagka selfless gyud. Kanang dili ka ako-akoon ba? Nakuya additional kapag laong floor. Ang Ginoo siya mismo nga atong Dios, mihalad siya siyang kinabuhi 100% yes. sa iyang dakong gugma. Pabitaw niyon siya nga, gipadala niya ang bugtong anak, tungod siyang kadakos gugmas kalibutan sa tanang tao, bisan unsa tanga kulor, unsa tanga tribo, unsa tang sinultian, gigugmatan yung tanan. In return po sa ato nga tos Ginoo, ang atong gugma kanang kinahanglan ato yun ipakita nga kita mi hatag ana kay nahigugma tas Ginoo para sa iyang buhat. Dayon, ma-change po ang ato nga kinaiya. So wala yes. dyan 50-50 nga gugma, Pastor. Wala. Dili yun siguro dawaton ang 50-50, no? 100 yun, no? Kung ato mahinunuan kapag laom dyan nga itong umang panahon sa Bible pa karakter siya kung basaw na to, wala sila halad nga putol nga ulo lang sa baka. Bito, tinood. Yes. Tibuok na niya, tambok, healthy. Wala siya depict kanang fair pick o kanabang wala siya masakiton kay ingon ang Ginoo kun siya masakiton buta piang dili siya dawaton. Dili dawaton. Na ato ibutang na to sa tong panahon karon ang atong paghalad gamay ra kay kay muna ato gugma. Sininsilyo. Dili malipay ang Ginoo na. Yes. Pero mga kapaglaom, dili ta mo ingon pod nga kani sinsilyuran ni ako aso dili ni tibuok ako ang gugma. Dili pod ingana mga kapaglaom. Napoy mga times pod na
mauna lang yun to. Mauna lang yun. Nabilin sa imong kwarta, sensilyo. For example, katong balo dito sa yes. kanang Mark chapter 12, verses 41 to 44, nga ang nakita sa Ginoo sa balo, sincere ka ang iyang paghalad. Nga nung duha man to ka coins, nga coins pag yun nga, kanang sitabo ba? Kanang kuan yun, kanang kinagamyan yun kayo, bahilog yun. Unya, ingon man siya nga, alik mo, gingnan niya mga tinunan, ang akong ikahimutan katong halad sa balo. Nga nung duha man to siya kasintimos, kaya ang usa ato, bahin sa Ginoo ang usa ato, gugman niya nga halad. Nga, muna nga, fear pick man ito. Kay, nagunsa man itong naghalad o daghan o niya, wala po sa, kanang wala sa requirements sa Ginoo ba nga, yes. kanang insakto. Kay, siguro kulang to. Daghan to, pero siya kulang. Pero katong sa balo, iyang gipasalamatan tungod kay, kana bang, ingon ko ang balo nga, ako uning ihata Ginoo, wala na ko'y lain, aron ako mabuhi. Mauna siya, Pastor. Ako ang giingon sa ganina, balik-balik. Pagka-selfless lang yun, no? Mm-hmm. O selfless kita mga kapaglaom, gamay ragyad kayo ng 20% sa ato ang kuan, ato ang madawat gikan sa Ginoo. Munang first is if ma-selfless ay unsaon ka pod. Dili day ana mga kapaglaom mo, unsaon nimo pagka-selfless. Ang first gyud ana mga kapaglaom is mag-ihap ka sa blessings. Mm. Nga imong nadawat kada adlaw. Count your blessings. If you count your blessings, makarealize ka nga dili man pinaagi sa akong kaugalingong paningkamot. Oh, yes, that's pabalik right. Balik nimo sa Ginoo ba? Ang pagdaig and salamat. Ana sab, if nag-ihap ka sa mga blessings other than the material things nga imo ang nadawat mga kapaglaom, kanang imo ang ibalik sa Ginoo, katiting ragid kaayo na siya sa imo ang nadawat. Tinuod. Mao na siya first and foremost para ma-selfless ka and makuha nimo ang character sa Ginoo. Unya kapaglaom do na ko i-additional floor. Yes, yes. Ang iyon man ka nga para mawala ang atong pagkadalo kanang selfless. So ang tuyo ro bitaw yus Ginoo nga parang mahimutang kanang mawala na nato ang pagka-selfless kanang pagkadalo. Oh, selfish. Mga kapaglaom, selfish. So diha mag-matter sa atong heart nga kung makahimo na ta ana nga muhatag na ta ang katidara sa ang required sa Ginoo kay na may requirement nato, mawala na nato kay nag-iyon baya ang Ephesians chapter 5 verse 5 nga walay pasundon sa ginrian ang mga dalo. So yes. Munang dako kay na siya kabahin sa ato nga kinabuhi ingon nga nag-ihap sa panalangin sa matag adlaw. Yes, Pastor. Mas so, pagpadayon sa ato ang discussion karon. Nindot kasanan mga kapaglaom. Aduna tay ato ang last nga question no in regards sa ato ang verse sa nga makita sa Psalms no nag-ingon din hi mga kapaglaom. Ang pangutana, do you think God is very rush? No? Unsa may gihisgutan? Dali ba kayo? Unsa may gihisgutan din sa Psalms? Rush nga. Harsh or rush? Harsh. I mean, harsh. Oo. Dili man siguro ang Ginoo kanang iyong tanga mupanis gidayon siya nato. Kanang, mayroon mo ito sa verse 11 nga, ang iyang gugma sama sa kahabog sa langit o sa kataas sa yuta. Sa ato pa, dako kayo o pailob ang Ginoo mga kapaglaom. Ang ato lang yun nga kitang mga tao, mutugyan lang yun taniya kay maluluyon ang Ginooy. Dili pareho sa ato ako kita ipahukmon nga ultimatum. Yes. O ang Ginoo pa na, Pastor, if harsh bitaw ang Ginoo, sa tubag lang na, if harsh pa ang Ginoo, sa tanan na ito nga mga sala nga nabuhat, maskin gamay ra kayo, patay na taron mga kapaglaom. Di na ko ma-imagine mga kapaglaom, Pastor, no, kung maabot pa ba kong 22 years old. Yes. Ang no? Si Jesus gani nga ni anhe din sa kalibutan, walay sala. Perfect. As in wala jud. Sinless. Gilansang gani sa cross para mabayran ang atong mga sala. Unya, how about kita? Kita na noon, muingon na noon tag-harsh sa Ginoo nga mapasayloon kaysa atong mga sala. Wala ga it nagilansang sa cross, di ba? Dapat kita unta to mga kapaglaom. Yes. Pero tungod kay ang Ginoo, nakita niya bang ang tao kinahanglan ang ayang tabangan, iyang gihatag ang iyang extra nga kanang gugma sa pagpadala sa iyang bugtong anak. Aron kitang tanan makabaton sa kahigayunan o kaluwasan sa eternity. Yes. So didot kayo siya ang atuag yung topic karon no. Dayon dira sab nato makita mga kapaglaom nga ang atoa bitawong life, ato ang kinabuhi diri sa kalibutan. Though mubo ra gyud kaayo,
dayon daghan kay challenges, mas makita pagyud nato ang mga challenges, ang mga kalisod nato, mao pagyud nay ato ang ipon. Dili day na siya maayo mga kapaglaom. Adto sa giingon pa sa kuano kanang na say nga always look at the brighter side. Always look at the positive side of the coin. So we should always count our blessings. Dili ta mag-count sa ato ang mga kuan, mga challenges. Okay, lumalabay ra ng mga challenges. Ang atong mga blessings, ato na pangayuan og pasaylo, ato na ang pasalamatan sa Ginoo. Yes no, pastor na kay i-add pastor sa ato ang topic karon. Ang gisulti sa alagad sa Ginoo ni Pablo nga makita sa 2 Corinthians chapter 6 nga kining gamay ug lumalabay nga kasakit nagadala sa walay kapagtapos ang gibug-aton sa himaya. Kini na ang tanang part sa ato nga mga pag-trial o mga pagsulay, gamay ra day kay nidiha sa tubangan sa Ginoo. Unya nagdala na siya glory, eternal glory, himaya. So kung kita karon gituduan mas Ginoo gipadala niya ang bugtong anak tungod sa iyang gugma sa pagpailob nato. So ang ato lang yun ay sundo lang yun nato ang gustos Ginoo aron kita makabaton pud sa anang iyang giandam nato nga reward. Kay mubalik ang Ginoo kapag laom floor, dili naman siya magluwas. Kay human naman tanya gisib kapag laom G, ang pagbalik sa Ginoo magdala na siya og kanang reward sa matag usa sa angayan tagaan og reward. Unya, unsang reward? Eternal life. Yes. Yes. The question, mga kapaglaom, is ready na ba ta nga mo dawat sa reward sa Ginoo? Or atos ang evaluate atong kagalingon kung deserving ba ta nga mo dawat na nga reward kapaglaom floor? Yes. And deserving lang ta nga mo dawat na nga reward if na-incorporate na nato ang character ni Christ sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, mga kapaglaom. And that is being selfless, mga kapaglaom. And amen. Now, yes, and now, wala, we don't have the leisure of time na yun, mga kapaglaom. As I always say, kay nindot yun kayo nga magpadayon patag-istorya no, og duha pa lang yun di ka oras. But, karon mga kapaglaom, it's time to pray na sa inyo ang mga prayer request. And giawhagan sad nako ang mga kapaglaom nga naa sa screen karon nga naglantaw nga if you have something na nagwear sa inyo ang heart, nagweigh sa inyo ang shoulders, i-comment na or i-text sa ato ang number nga anaa makita ninyo sa ubos karon, and we will surely pray for you mga kapaglaom. And ato ang ipabasa ang ato ang mga prayer request. Yes mga kapaglaom no, if any of you nga naghuna-huna sa mga trials nato, more atong gihap mga kapaglaom, always sab nato nga i-count ang blessings nga gihatag sa atong Ginoo. So with that mga kapaglaom, atong pagkabasahon ang second round of prayer request nga naa dinhi natigom no. Naa dinhi si kapaglaom Vilma Catalpo, si kapaglaom Milos Gornoval sa kanunay sa iyang advanced na cancer. Og nasab dinhi si Anisita Hontilya, nasab si Miriam Cornell og si Enday Beth no sa kanunay mga kapaglaom. Og duna pa kamoy mga prayer request, ayaw lang kamo og pag-hesitate, so comment mga kapaglaom. So alang sa atong second round prayer atong ihatag sa ato ang guest host Pastor Boy Sir. Nag-ambo ta mga kapaglaom, Ginoong Dios, nalipay mi nga ikaw ang imong gugma walay kinutuban alang kanamo. Yes, maluloyon ikaw nga sama nga imong gi simbolo ang langit nga habog o ang yuta na subos. Ang imong gugma usab alang kanamo walay paglubad o walay katapusan. Amen. Imong gibag-o sa matag buntag sumala sa Lamentaciones chapter 3 verses 22 and 23. Salamat kay Ginoong Dios nga ang mga panalangin nga imong gipadagaya kanamo sa tanang panahon labaw sa tanang sagasas kinabuhi, pagtuo ug relasyon diha kanimo. Dugangi ang amo nga pagtuo Ginoo samtang kami naghulat sa imong pagbalik. Dugangi ang amo kasuod sa among kinabuhi. Among pangayoon karong Ginoo nga i-transform kami sa kinabuhi ug kini ni Jesus sa pagkamatarong ug pagkabalaan aron kaming tanan maandam na sa nagkaduol na nga pagbalik. Amo usab ginadala karong Ginoo ang mga kaigsuonan namo nga naas mga balatian, naas balay tambalanan, naas ilang puloy-anan, ang uban nag-antos sa mga
balati ang kanser Ginoo, maluoy ka. Ikaw man ang Dios nga labing gamhanan, nga walay butang nga dili nimo mahimo. Busa, kaluoy ang imong mga anak Ginoo nga nag-antos. Ayuha ang ilang mga balatian. Ug ang uban usab nagkadaiyang balatian sa panglawas. Ug ang uban usab na askaluyahon sa espirituhanon nga pagbati, ibalik ang ilang unang gugma diha kanimo Ginoo. Ug ang uban usab nga problema sa pinansyal, maluoy ka Ginoo, ikaw sab magadugang o maga-increase sa ilang mga panginabuhi. Ug salamat kay nga imong tudluan ug giyahan sa among pagkapinialan nga mahimo namo ang pagcount sa mga panalangin, dili lang sa mga material nga mga butang, kundili na labi na gid usab sa mga salapi ug mga butang nga imong gipial ka namo, nga amo kini nga mapahimuot diha kanimo ug makapatabang kini sa imong buhat sa tibuok kalibutan aron mapadali ang imong pagbalik. Amo ginaampo sa Ginoo ang tanan nga mga nagtan-aw karon nga nag-view sa Facebook man ug sa YouTube, nga sila usab nunay mga problema nas mga balatian ug naausab sa ilang mga problema sa pinansyal, maluoy ka Ginoo, tabangi usab sila. Among handom Ginoo nga ang kalibutan daw dili na kay masabtan tungod kay nasayod kami nga ang mga propesiya sa balaang kasulatan ug sa mga sinulat ni Sister White, nagpahibalo ka namo nga dili na gyud madugay, matapos na ang kalibutan. Unya, ikaw mupadayag na ning kalibutan na ug imong kuhaon ang tanang mga matarong nga nangandam sa pagbalik nimo, ug tabangi kami Ginoo nga maandam kami uban sa among mga minahal sa kinabuhi nga among representahan, mga gidikanan man, mga igsuon o mga kapikas kinabuhi. Among ipangayo Ginoo nga dugangi among pagtuo, dugangi ang amo nga mga kadasig sa among pagpangalaga diha kanimo, ug salamat kay sa kaalam nga imong gihatag kanamo sa matag usa ug labaw sa tanan. Among ipasalamatan ang daghan kaayong panalangin nga imong gihatag kanamo, kay ikaw man ang tuburan ning tanan. Ibalik namo ang dako kayong pagpasalamat nga gidawat nimo ang among mga pag-ampo karon sa gamhanang ngalan ni Jesus ang mangunuluwas. Amen. Amen. Amen and amen to that. And a prayer power advice from Psalms 103 verse 12, as far as east is from the west, so far has He removed our transgressions from us. Yes, mga kapaglaom, thank you kaayo nun. Indot kaya itong prayer power advice. And salamat sa makanunayon ninyong pag-tune in sa itong program, The Power of Prayer, mga kapaglaom, o sa uban pang program din sa Hope Channel Western Mindanao. O dahan kayo salamat, no? Indot kayo ang topic nga itong hisgutan, inintak na sa gabi yun. O karon, no? Pastor, any takeaways para sa itong mga kapaglaom nga naminaw karon? Mga kapaglaom nga naglantaw karon, salamat kaayo sa inyong pagkigauban ka namo, among panghinauton nga ugma sa gabi. Last nang atong pagkikauban, muuban gyapon mo namo o kitang tanan mapanalanginan o kitang tanan usab madasig o malipay samtang nagkinabuhi ni ninyo taa. God bless us all! Yes! And stop counting your opportunities and restart to count His loving providences. It's been years and days, mga kapaglaom. We hope to see you again tomorrow, only here on The Power of Prayer.